Mga higala, kumusta og maayong adlaw kaninyong tanan? Kininausab ang inyong higala sa kahanginan, si Ate Lady R. O welcome sa atong panag-uban sa atong bag-o nga tulumanon. Kini ang akong kaagi. Mayong adlaw sa atong mga subscribers sa Robes channel. Please paki-subscribe sa atong channel nga mao ang YouTube channel aron mapaminawan ninyo ang mga klase-klaseng kaagi sa kinabuhi dinhi lang sa atong programang Kini ang akong kaagi. O karon laing suwatampo ang atong tagaan sa pagtagad. Ug ang atong letter sender nagtago sa ngan nga Margaret. Ug sa dili pa akong itimbaya ang atong tigpaminaw nga mao si Ace Chavez diya sa Pagadian, no, sa Barangay Bulawan sa Pagadian, no, sa Pagadian City. Pero kana siya kay kanang Barangay Bulawan kay kuha naman na siya, bukid naman daw na siya. Basta sakop na siya sa Pagadian. Karon di na nato lang ngayon og ato nang sugdan ang atong kaagi sa atong letter sender nga si Margaret. Dear Ate Lady R, una sa tanan, mayong adlaw kanimo, ilabi na sa imong suki nga tigpaminaw nining imong bag-o nga programa ang Kini ang akong kaagi. Kining akong sulat kaagi, ate, mahitungod kini sa akong pamilya. Ate, sa gamay pa ko, gibayaan ako sa akong inahan, ug nilarga siya sa layo, ug gibilin ko niya sa akong apuhan. Abi nimo ate, sa pagkamat mo na akong buot, dili na ko nila pinangga, kanunay ko nila nga pasakitan. Kanunay ko nila nga biay-biayon ate. Ang tinuod usa ko ka polio, gamay ang usa nako katiil. Matod pa sa akong lula nga ipakuha daw unta kuno ko sa akong inahan sa mabdos pa siya kanako. Apan malas lang kay wala ko makuha ate. Mao nga nataw ko pero ingon ani ko
usa ka polio. Abi nimo ate, naibog ko sa ubang mga bata nga parehas nako. Sakto ang ilang paglakaw, pinangga pa sila sa ilang mga ginikanan ug igsuon. Apan ako, puno sa BI-BI ang akong nadawat. Inig ato pa ganin ako sa eskwelahan, bulihon ko sa mga bata ate. Kay kuno, magkiang-kiang daw kuno kung maglakaw. Apan ate, bisan pa sa tanan, gipaningkamutan ako nga dili ko madawon sa ilang gibuhat nako. Naningkamot ko nga makaskwela. Bahala lang gani o wala ko'y bound sa eskwelahan. Bahala na kung gutom, basta makaskwela lang ko. Unya, maibog pasad ko sa ubang mga bata nga hinatod sa iya mga ginikanan. Samantalang ako, magbaktas in taon, gikan sa among bahay paingon sa eskwelahan. Manalang gani ate kay bahin sa akong pagtuon, okay lang. Utokan man sad ko ate, mo na nga naningkamot yun ko, hangtod na nakagraduate ko sa elementary. Ate, wala ko nila pa-eskwelaha sa high school. Kay kuno, wala daw ko ni kapuslanan. Nga naman daw nga, mutiwas man ko pag-eskwela. Sakit kayo ang ilahang ipanulti na ko ate, kuno wa ko'y kapuslanan sa kalibutan. Tungod kay usa ko ka PWD. Ate, doon ako'y amiga nga naluoy nako nga amo rasang silingan. Siya si Mela ate. Buotan siya. Matud niya nga doon daw ko siya kaila. Og iya daw kung ipaatubang ngadto ni ini. Moto nga mikuyog ko niya ate dito sabay sa iyang kaila nga adunahan. Pareho mi o grado si Mela ate. High school na. Si Mela nakatungha na siya sa first year high school, samantalang ako wala. O kumagdahom ate nga sa pag-atubang namo sa iyang kaila nga adunahan. Gisulti ni Mela ngadto sa iyang kaila nga tawgon tala nga si Sir Dexter. Akong gisulti ang akong kaagi, ang akong pagkabutang ngadto uban sa akong apuhan. Naluoy siya nako ate. Moto nga iya kong gitabangan. Gipaskwela ko niya. Nagpa-working student na lang ko. Mao nga nananghid ko sa akong lola nga ato na lang ko mupuyo sabay sa kaila ni Mela nga mao si Sir Dexter.
Wasad mo pugong ang akong apuhan kanako. Mao nga ni adto jud ko sa bahay ni Sir Dexter ate. Maayo man si Sir Dexter nako ug ang iyang asawa sad wala sila'y anak ate. O mao nga malipayon kay ko dito. Giampo gyud nako sa Ginoo nga makahuman ko sa akong pag-eskwela. Tuod man ate, grabing pinaningkamot jud nako. Hangtod nga nahuman ko sa akong pag-eskwela. Malipayon kay ko ate. Kay bisan pa man sa kalisod, doon na nitabang nako hangtod nga nakahuman ko sa akong pag-eskwela. Hangtod nga ni-eskwela ko sa college. Kay gihangyo man ako si Sir Dexter nga pwede ba nga motiwas kog eskwela sa kolehiyo. Mao nga gipaskwela ko niya. Nalipay kay ko ate. Hangtod nanglabay ang mga buwan, mga tuig, nakahuman ko sa kolehiyo. Ug wa damha ate. Usa ka adlaw ni ana dunay nangita kanako. Usa ka babae ang nangita nako ate. Ako siyang giatubang. Nangutanan siya kung kinsa ang akongan. Mao nga ako siyang gitug-anan nga ako si Margaret. Itutok siya nako ate, gikan sa ulo hantod sa tiil. Nahibong lang ko niya kay nanglugmaw ang iyang mga luha ate. Nangutan ako niya kung unsay nahitabo niya. Ngano mang nanglugmaw man ang iyang mga luha. Dugay siya nga nakatingog ate. Mao nga ako gid siyang gipangutana kung taga diin siya, nganong nakaila siya nako o nganong iya kong gipangita. Nakurat lang ko ate kay iya kong gigakos og nihilak siya maayo. Nagmahay daw ko nun siya tungod kay iya kong gipasipad-an. Mao di ay ate, kay siya di ay ang akong inahan. Nangayo siya pasaylo nako ate. Niluhod siya sa akong atubangan ug nangayo siya pasaylo sa grabe niyang pagbasol. Tungod kay nakita niya ang akong diferensya nga gamay ang pikas na kong tiil. Ako siyang giingnan nga barog dili ko nimo ang lodhan kay dili ko santos. Ako siyang giingnan nga dugay kong nangandoy nga makita ang akong inahan. Mao nga wasaway paglangan ako siyang gipasaylo ate. Tungod kay tao ra saya makasala. Mao nga kinsa ra man pud ko nga dili makapasaylo niya. Mao nga nalipay siya ug maayo nga ako siyang gipasaylo.
Ate malipayon kay ko kauban sa akong inahan. Ug nanghayo sa buong pasaylo nako ang akong mga apuhan sa ilang gibuhat nga pagtamay ug pagdaog-daog kanako kaniadto. Hangtod ate nga nakatrabaho ko. Ako na karon ang head sa mga PWDs. Dako pud kog sweldo ate. Mo na nga malipayon kaayo ko. Hangtod nga dunay nanguyab nako. Mao nga ako lang sang gisugot. Pareho ra gyapon nako nga usa ka PWD. Pero okay lang ate. Basta ang importante doon nami mga trabaho. Nagpakasalming duha og karon doon na kami duha ka anak. Ug mo lang kadto ang akong kaagi ate. Hinaot nga makuhaan kini og pagtulon-an sa uban. Ilabi na sa mga magmamdos nga dili unta nila pasipad-an ang ilang mga anak sa ilawom sa ilang tiyan. Kay sila ra gihapon ang mag-antos niini. Dinhi na lang kukutob ang inyong magtatampo, Margaret. Don't you see?